Sa panahon sa Kwaresma, kita gihatagan og panahon sa pagpamalandong kung unsa man ang atong biyaan. Karon atong gipaminaw ang tawag ni Levi or Mateo sa upan nga ebanghelyo. Mateo ang ngalan. Si Levi ug si Mateo usa ra na ka tawo, one entity. Pagkatapos si Jesus samtang nakita niya si Levi dito sa iyang opisina naglingkod, iya siyang giimbitar, gitawag, sunod ka nako. Og si Levi mitindog, kibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. So miingon diri ang gospel writer, gibiyaan niya ang tanan, then misunod siya kang Jesus. Unya pagkatapos iyang gihikaya nagkumbira siya og iyang gi-welcome si Jesus didto sa iyang panimalay. Nakigsalo siya sa Ginoo og nakigsalo usab ang ubang mga makasasala ngadto niadtong maong kumbira. Pagkatapos ang mga Parisiyo kanang gitawag natong mga separated ones because they are cleansed from the sins, so they are clean. So mingon sila nga ngano nakigsalo man mo ana, nganong naamang mo diha, nganong kaning mga tawhana mga dirty people, kini mga tawhana mga sinners, and why are you eating with sinners? Nakadungog man si Jesus og mingon siya, ang mga tao nga walay sakit wala makinahanglag doktor. So ingon siya, I am not needed by you because you consider yourselves clean and pure, separated. Only the sick, only those who are sinners need me. Mingon siya, wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron magkinulsol sila. So Jesus declared His purpose of coming on earth. So kung mao ni tan-aw nato nga ang kinabuhi ni Levi. Si Levi kanabang hated by the Jewish people. Usa siya ka Hudiyo, usa siya ka Israelita, pero hated siya sa iyang mga kababayan in two reasons. Una, employed siya sa government of the Empire of Rome. Employed siya. So foreigner ang iyang bossing. Sa ila, it is a case of betrayal to your nation. It is a case of paglimbong sa imong nasod. Paglimbong sa imong katauhan. Patriotism nga very strong sa ila. Pagkatapos, ang ikaduha, kini siya, si Levi, is hated by the people of God because he is a public robber. Kanang kawatan o kwarta. Kay unsaon man, dili man na nato ikatago. Even today, in our times, in our society, there are a lot of people nga nahulog diyan nga tentasyon. Sa ilang nga panahon, according to the Roman law, doon ay giset nga ibayaran ang matag usa nga mga sakop sa ilang empire. And the tax collector can also add certain amount to be collected from the taxpayers. And that certain amount nga they added, it will go to their own pocket, not to the government of Rome. So mao ni karon nga ang mga tax collectors kaniadto very rich because they extort money from the taxpayers. Harap-harapan, they extort money. Kaya ang mga Hudiyo suko gina sa tax collectors. And you know how rich a tax collector is? Remember Zacchaeus. He was a tax collector. And then pag-abot sa kinabuhi niya nga naay Ginoo nga nisod, unsa iyang ingon, half of my property, Lord, I will give to the poor. Og nakalimbong ko ng mga tawhan na, Lord, I will repay them 4 times. That's how rich a tax collector is. So kung mao ni tan-aw na to nga, we cannot blame the Jewish people by getting angry and even hating tax collectors in their time. Tungod kay kini sila gitawag nato nga public robbers. But
ang atong hinumduman o ang atong pamalandungan, even a public sinner is given a chance to become a saint. Mabito na gatawag na to sa San Mateo. Nagsulat sa Ebanghelyo ni San Mateo. This is the same person nga kitawag sa Ginoo. Kung mao ni, mamalandong ta nga, bisan ako, ikaw nga dako og sala, God never stop calling us back. God never stop calling you to follow Him. So mao ni nga, maingon ta mamalandong nga ang sala dili makababag nga higugmaon kas Ginoo. Hinuon ang sala makababag kanimo nga mo respond sa gugmas Ginoo. Kay pag-ingon nga, come follow me, that is the invitation of God. But man and woman, they are free to make a response. Because the grace of God will never force us. But it is open for us to make a decision to follow or to refuse God's invitation. So mao na nga panahon sa Lent, it is an invitation for all of us to come and reflect sa maya kong kinabuhi. What is in me that I must leave behind? Mao ni karon nga pag-respond ni Mateo or Levi, pag-respond niya, misunod siya, gibiyaan niya ang tanan. Bot niyang ipasabot nga his office, gibiyaan niya. Kana nga office is a venue of sinning. Is a venue of robbery. Kay dinha man sila mobayad sa ilang mga tax unya, diha siya mukuha sa iyang kaltas. Karon misunod siya, mitindog siya, gibiyaan niya ang tanan, misunod kang Jesus. Iyang gipasulod ang grasyas Ginoo, iyang gipasulod ang invitation sa Ginoo, iyang giablihan ang Ginoo sa iyang kasing-kasing og misunod kaniya. Sa pagsunod niya kang Jesus, nagsugod ang iyang pagkabag-o. Unya karon nagbagutbot ang mga tao nga nasuko niya. Nagbagutbot ang mga tao, nganong kana makasasala man ang dako, ngano man nga nakigsalo kamo ana. Kay sa ilagod, kung kinsa tong kitawag nga public sinners, ang mga religious leaders sa ilang panahon will never engage and will never even talking to them is not allowed. Even inviting them, even talking along the road, hindi sila allowed. Kaya nga naman, galit sila. O kay galit sila, then they don't treat these people as people. They treat them as traitor. Kung maoki ni mga kaigsunan, sa atong pagpamalandong sa panahon sa Kwaresma, mingon kita nga, ang grasya sa Dios walay makababag. Ang atong sala dili makababag, nga mahalunta tawgon tas Ginoo sa pagbag-o. Kinsa ra gibabag nato? Ang atong kaugalingon. We go back to our catechism nga the number one enemy of the person is not Satan but himself or herself. Kay it is you to make a decision. It is not Satan to make a decision for us, but it is us to make a decision. Of course, Satan will tempt us not to, but it is us. So the number one enemy of the person is ourselves. Kita. Kay kita man maoy mobalibad o kita man maoy muuyon sa invitation sa Ginoo. Now, kung ingon ni ini, atong tan-awon nga every sinner has a chance to become a saint. Kita has a chance to become better person only if we open ourselves to the grace of God. But there are a lot of sinners who closes the doors of their heart and their minds, who don't even own, who don't even accept that they committed sin. They keep on denying that they committed sin. Sometimes I encounter in the confessional box, wa man koy sa, Father, then why are you coming? You don't have a sin. Tapos, why are you coming here? Mao na sila kay pag-abot dito, kana bitong mga tao nga dili pa makadawat sa ilang sala. Dili mo angkon nga nakasaha ko, Father, sa pag-abot sa kumpisalan,
What they will do, they will all reason out. Nga, Father, ingon anim good Father, my God, they're Catholics, natiguhang nata. Kung muadto ganitag kumpisalan, you are convinced that you have committed a sin. And when you go and enter into the confessional box, you accept your sins. You don't have to give reason to the priest because God knows what are your sins. You tell the ministers of God that these are my sins. You don't say, these are the reasons, Father. Father, I think you are not yet convinced of that you sin. It's better for you to reflect first before you come into the confessionals. Mao na sa nga, ang tao ra gyud ang babag. Ang grasya sa Ginoo naman na kanunay, gihatag man na kanato. Pero ang tao makabalibad sa grasya sa Dios. Mao na nga hangtod karon, we know people, our friends, relatives, or our neighbors, nga until now, may ngunta nga, alaoy kagahi ba niya og kasing-kasing, katig-a ba niya kasing-kasing? But even if they are hardened in their hearts, brothers and sisters, the grace of God is always accompanying each one of us, and always kung baka nanguhit nato nga, uy, kana ba, pagbago ba si mong kaugalingon? Manguhit na nato ang grasya sa Ginoo. Unya kung kita ready and open for that grace of God, transformation may happen to us. From being a sinner into a saint. From being a bad person into a good person. And from good person into becoming better person. So nindot nga mamalandong tanyaan ng karong panahon na sa Lent, unsa may ni anako nga I need to be converted, nga I need to leave behind me like Levi or Matthew. He left behind everything and followed Jesus. Manindo